1, 2, 3, bira! Hello, hinay. Uy, nasaan di balikiran? Ang second. Ligwaton sa alho. Saan man na? Di apipisi ni Wuwag. Saan na ka diya hawag? Sebenarnya ininsika. Mana ininsikan? Saan ka na ba? Dia hang Wuwag. 1, 2, 3. 1, 2, 3, bira! 1, 2, 3, bira! 1, 2, 3, bira! 1, 2, 3. Nga na day teknik Wuwag bay. Mga ito ni Wuwag. Mo ni ininsik na day tambaw ani arma bira ni. 1, 2, 3, bira! Uy, mo tujak pun murag ligid. Ah, natagak. Ala oy. Makatabang si Buan Tino kay mo tujak man. Ala oy. Para matotok. Terus. Mamatayan ninyo. Ingat. Ah, bot. Ada nih. Kanan. Oke. Udah, terus. Ini ra. Kebanan man re. Isipog na to. Tukapan na to. Mas may painog diri unahon. Di. Ah, katong isa tasas ko kulit to. Okay na ba kay ori support? Ora? 1. 1, 2, 3. Ah. Oh, aja pala eh. Arsara. 1, 2, ay, please. Arsara. Ay, nasa anti maipit simba ko. Uy, nasa anti malikiran. Inday! Inday! Geraldine! Aral ba ng bag-ata? Day! Aga-awha oh. Bag-ura ba ng alho ah? Iisdan ko na ning imok ni. Wai, ikaw ba ko na ni, di na makalugas. Kay gaan? Katong os. Os nga kahoy? Os, gaan to abog ato. Oh, kanang bugat bitaw nindot. 1, 2, 3. Papa, 1 sa. Okay. Okay, haleluya. 1, 2, 3. Bira. Insek kay sa, insek kay. Ah. Antay mo hapon. Hello, hinay. Bira. Wah, apit na sa porma. Mana? Okay, nahuman na jud. Ang sag lalay kuwang. Salamat Ginoo kay naa na jud agianan along yang bars. Yehey. Salamat sa mga ngarsa. Salamat sa sponsor. Salamat po sa insik-insik kay sa tuwag. Insik nga adiya ni Wuwag. Napipisi di ay. Salamat po sa pisi. Okay guys, so karon. Adiya na jud ang titadan ni along yan bars. Tanawa ah. Wow. Liguna maning tatadan na long, makaagi na jud imong motor ani long. Naa? Wow, nindutan na keso. Ano long, believe ko nimo long ba? Sa idain taning kuan ako gid ni sidag pamilya sa mga lubig hapon di paninso. Unya karon na porma na. Unya diha man po yung mga tao ang mga trabahante naghimo garden, ning tabag arsa ning lubi katong itungtungan aning mga sahag mao ning ni ana karon oh. Anja agi ani karon sa mag arsa sa bidyuki. Kay nag-hire man mig bidyuki kay mag bidyuki man mi dani sa gabi eh. Ana may bibo dani sa gabi eh. Magkinantahay dari sa mahangin sa farmhouse. Habi mulatay na ko ha. Okay, mulatay na ko. Ala, uy. Ala, una man ay nilong. Una ah. Libat din haning along yan bars boy. Long. Along. Sipara ang engineer. Nilibat din haning ulong ay. Ang guys, nga gahapon arang sininsuhay ni dalagi. Kay isa gani. Tanawa ugwa mo liha kalong. Di wa ni. Bilib ka. Ang ay kabot tagaan trophy.
Angay ka tagag trophy long. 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 Tagaan sa kag trophy long. Ha? Ah. Lansang na sa tag-asang lansang. Ya, pinaduot jud agi. Ano liguna jud di ba? Grabe lansang ha. Hapit mo tagsang dangaw. Numero 4 ni. Wah, tinalubong jud. Lutang kita na ilong yan boss no? Agi sa pundaw. Lagi ko. Nanday. Ang tita dyan ni Along yan bar sa farmhouse. Salamat guys. Anong kalig na ah? Halom. Napurma ning tita dyan na. Wati kay gastong nilibo. Wow. Ang kari kaluhan long. Oh, sinso ang irigalo ni ante. Wow. Bilib dyan santimer. Long. Bilib dyan santimer ni mo long. Umitaw. Ang bilib ba din ang Along yan bars bay? Anja guys. Arang nahuman na. Nawa. Ha? Ha? Ah, nindot ala si tita dyan Along yan bars. Ah. Wow. Wow. Yee, tita dyan Along yan bars. Wow. Arang kaligon. Ah, ilan ang hinduan agagianan kay aron nga makaagi na ana pa may mga ali. Very good ka adjo. Dapa. Dapang gitiwas ni bubog ni Along yan bars. Wah, very good din mong duha. Ante. Di ay. Okay guys, ug karon pagi ko na ang motor ni Along yan bars. Anja ang mag-drive si Along Bonseng. Isa nang pagian sa bagong tita dyan. Kuya Awabay, atong pasahero. Tadadadang. Dahil sa pasahero. Ang lalakay mga kandiison. Tadadadang. Amping mo lang ha. Ginoo ko Jesus. Amping lang, amping. Tanawa guys, tanawa. Wah. Ah, haleluya. Uy, Ginoo Jesus sa langit. Along. Tanawa guys, tanawa. Yee. Yee, kalatay jud. Naog sa pasahero, naog sa ang pasahero. Ah, kay na pa may tuod, wa pa naputod sa ibabaw. Si, kuan sa long, sinsuhon ang tuod. Okay, tungas na ang rider. Hoy, haleluya. Ay, katungas na di ay. Tara lang. Atuan na. Oh. Ah, okay na. Nakatabok ra. Kita dajon. Ka kuya ay. Mga trabaling mga bata no. Dinalipay lang pud sa lang bars guys kay naa ni tay tajan dari. Arang gejeng ka, lisod ugoy tay tajan kay jarang gipaagi aring nay sapa-sapa. Ato sa pikas dan kay dari aran man kalamang dini agi kay didto. Ang okay ra man to agianan. Tanawa. Arang ka maadyo na. Pwede kanina butangan paghawiranan. Aron nindot pero okay na na. Okay guys. Tara siguro na par. Mora to.